duha ka bag-o litaw human napahigayon ang buy-bust operasyon sa managlahing nga police station sa Davao del Norte. Nahibaluan nga nagapahigayon og drug buy-bust operasyon ang New Corilla Municipal Police Station alas 7:37 ang takna sa kagabion kauban ang Davao Norte Provincial Intelligence Unit lakip na ang Regional Mobile Force Battalion 11 partikular na didto sa may Pro-Ono, Barangay San Roque, New Corilla, Davao del Norte nga may resulta kini sa pagkasikop sa target nga si alias Do, street level individual, 29 anyos ulitaw, way trabaho og residente kini sa may Pro-Ono, Barangay San Roque, New Corilla, Davao del Norte. Samtang ang mga personahe usab sa San Isidro Municipal Police Station mihimo usab kini og anti-drug operation alas 2:27 sa sayong kabuntagon kauban ang First Davao Norte Provincial Mobile Force Company, Davao Norte Provincial Drug Enforcement Unit, Davao Norte Provincial Intelligence Unit, lakip na ang Regional Mobile Force Battalion 11 iniusa kining naghimo sa buy-bust operasyon sa Purok City, Barangay Santo Niño, San Isidro, Davao del Norte na may resulta usab sa pagkasikop ni alias Adam, street level individual, 34 anyos ulitaw, way trabaho og residente usab sa Purok Kalatsutsi, Barangay Visayan Village, Tagum City, Davao del Norte. Napusasan ang duha ka mga dinakpan. Human sila isa-isang napalitan sa gituuhang shabu sa nagpatuong poster buyer nga miyembro usab sa PNP. Ang suspetsado sa kasamtangan nagatubang na og kasong kalapasan sa RE 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Katropa, siguruha nga baskog ka nga makig-atubang sa pagsulay sa kinabuhi. Kinahanglan nimo ang Sanson Plus Gold Capsule, Sanson Vitamin C o Premium D3 Soft Gel Capsule. Alang sa Rikosang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Umakyal Gabri, XFM News. XFM Report.